Kabanay sa grade 3 student sa Babag Elementary School nga nadasmagan patay sa usa ka motorcycle rider, desidido gayod nga mopasaka og kaso. Aktwal nga hitabo nakuhaan sa CCTV. Ani ang report. Sa video nga kuha sa usa sa mga establishmento sa Barangay Babag, makita kining mga batang tinunan nga naglakaw daplin sa karsada paingon sa eskwelahan. Apan kalit lang nga milabang sa karsada ang usa sa mga batang tinunan ug naabdan sa usa ka motorsiklong nalabay sa dapit. Tungod sa impact, nakabsan gayud sa kinabuhi ang 9 anyos nga si Stephen Berdon, grade 3 student. Matud sa iyang apuhan nga si Evelyn. Siya ang tighatod kang Stephen, apan niadtong higayuna, nagmata na ang 7 ka buwan niyang apo nga siya usab ang nagbantay. Busa miuban na lang si Stephen sa iyang duha ka mga igagaw nga nanag-edad og 10 anyos ug 7 anyos paingon sa eskwelahan. Apan iya kining gipahinumduman nga adto gayud mulabang sa may pedestrian lane kay may tanod nga makagiya kanila. Paglabang mga nila, wa man sa kabaw, naglabang iyang igagaw usa. Motor na sa Marcos, labang gani sakyanan sa wala may sakyanan. Nung paglabang niya, motor na sila sa motor. Dugang ni Evelyn, bisan ko nakakita na sila sa kuha sa CCTV, apan desidido gihapon silang musangat og kaso batok sa motorcycle rider. Nangayo lagi sila pasaylo niya. Wa man kuno latuyon niya. Di man mahimo sa di. Pil di man amo Patay man ako niya. Di man mahimo kinaman ako. Nabata. Ako na ngayon lang ustisya sa ako apo. Matod sa agawon sa motorcycle rider, giswayan na nila paghangyo ang mga kabanay sa biktima aron unta masettle ang hitabo apan desidido gayud kining mopasaka og kaso. Hinuon, mipadayag na usab sila og kaandam sa paghatag og financial assistance ngadto sa mga kabanay sa biktima, ilabi na sa pagpahiluna sa patayng lawas sa bata. Magsabot lagi man kung makigkuan ba sila? Sila ra mong agdon. Pero willing na jud mo hatag mo assist. Assist, willing ra mo assist. Sa pagkakutlo ning balita, gihanay na sa Lapu-Lapu City Police ang mga dokumento aron masangat ang kasong reckless imprudence resulting in homicide batok sa motorcycle rider. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina, Balitang Bisdak.